Oh, ayaw pagahi. Ayaw pagahi. Pon na siya, ba't panhon? Oh, sandal. Sandal na siya. Hindi siya mo. Kung ano siya, mamusap mo siya diyan. Hindi mo siya magkonsabas ka mo. Manukod man siya. Panukod, ha? Manukod siya, badri ra. Ha? Ay. Hindi rin pwede. Ano naman po? Tuloy ko anong daan. Galang LJ, surrender yun na sa Ginoo LJ. Kay white horse na ni. Batogyo ka, Jay. Ang black horse din, nangikamot ha. White horse ka. In Jesus' name. Ilunod na oy, laban na muna siya. Pwede mo na ipaanod. Ipaanod na lang. Pwede mo Nya na lang. Nya na lang siguro. Pagampo. Ah. Ninintahon-tak na o Diyos. Isayad kami nga ang kaaway wala magmalipayon. Tungod kay imong usa ka alagad at desisyon sa pagbautismo. Usa ninipat na sa makausap pa nagaduol kami kanimo. Nga imong tanggalon ang tanan nga mga bababsi ang kinabuhi. Inginli ang daot ng Espiritu. Tugtuguti o Dios nga mahimo kining bautismo nga magbalampuson. Himuo ang imong grasya mudagaya nga to kaniya. Bawia siya gikan sa gahom sa kaaway. Aron siya o Dios magalakaw diha sa imong dalan. O magapaabot sa dakong adlaw sa imong pagbalik. Busa ako nga ministros ng balita. Magasilyo ni ini pinaagis pagbautismo kaniya, pinaagis sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.